Nanawag baguhay pa lamang sa ito atong hepe sa OIC head sa Traffic Management Center kung TMC si Sir Aristides D. Capuyan Jr. Dunay dalaga nga gipasakay siya, adto pa siya dito asa dapita nga layo na sa destinasyon sa pedika sa pasahirong babae. Onya gihaluk-halukan. Nihilak ang babae. Naghanap kay nagtag sa ako mo ni ang atong aksyonan karon. Atong atuong karon dito. Onya giingnan pag ito sa pasahero nga nganon hilak magkaday. Pitay suyaas babae, ikaw daw, di ba ka mo hilak, imo kong gihikap-hikap, imo kong gihaluk-halukan. Gimandoan ni Mayor Joseph Cagas ang atuang head sa TMC o gi-intercept na ang nasampit nga driver sa pedicab driver na nakaron sa buhatan sa TMC. Pag adto naman sa opisina, giorderan mi dayon sa taga-office na pangita to nga mao nga pedicabs. So giuna na mo ang adto ang operator para may balol mo kung gabiyahe ba ang pedicab or wala. Kay kung luwa mo biyahe, dali na siya ma-internship na mo. So atol pod nga wala po nagbiyahe ang pedicab. So Asa dapit? sa Rojas Tandagsura. Okay. So amo na silang gidala sa opisina. Tungod kay underage man ang complainant, so gidala diri sa police station. So, unsay nahitabo dito sa sulod, sir? Basay mo nakita. So nagsige pagkuan ang investigator, ang gi-complain di gid mo tugan, di gid mo amen sa iyang kuan. Sabado sa gabi, bali mga around 6 na to, then gikan ko sa eskwelahan, ato ko sa park. Then motor siya ako nasakyan, bali ang body number ato kay 14241. Mo na iyang number din, nangutan na siya sa kuha. Kung okay ra ba daw mangita siya laing pasahero nga taga Mapinid. Then moto ni sugot ko, nakapangita siya pasahero dapit sa may sentro. Then moto katong pasahero tigulan to siya taga Purok Lumboy. Pag naog ato dapit sa unahan kay nananghel siya sa ko nga mangihi pero wa na dayon kay naay iro unya nay nagsunod sa amua. Then pag abot sa unahan sa Mabini extension na to sa Max Drive-in dapit, dito nananghel siya usab nga mangihi siya. Dito ni sugot ko pag humaniyag pangihi siguro wato na abtad og mga 5 seconds. Moto nitapad siya sa kuha sa transit ko ni lingkod ato, nitapad siya sa kuha, gigunita niya akong hawak, gikisa niya akong liog dala simhot. Then nangutan siya sa kuha kung nahadlok ba daw ko. Wala ko katingog ato, then siya ihatod na daw ko niyag balay. Nisugot na lang ko nga magpahatod kay wala pud kay pedicab didto og kanang wala pud kay balay para musinggit. Moto pag naog na ako sa pedicab, ang gibuhat jud nako, gikuha jud nako dayon ang body number sa yang pedicab. Kanang nako gi balidua sila. Nya siya una ako na pick up. Nya napoy tigulang nga may dara na god. Akong
ato dito sa may kuan pod ba, Lapu-Lapu. Nya ingon man siya nangutanaw siya nga okay ra ba ni hatod ako Lapu-Lapu, nya ingon siya okay ra. Di mao ta paghatod ako sa unahan sa Kinurod Lapu-Lapu, gi tuyok lang po ako siya kay diri man siya sa may kuan, may Mabini extension ba. Oh. Diya sa may unahan sa Rikis. Nya igor og ko nananghid yun siya nga kuan kinang nang nangihir agud sir. Nya wa ko'y intention gud nga buhaton siya ha. Diara gud sa may daplin agud kalsada gud sir, nya wala ko na ko siya. Asa kalsada? Diara gud sa linya sa Mabini. Mabini extension. Oh, So rasa ni. La City ra ka, La City City sa- kapin. Ah, City basta La City na to. Pasado sir. Man. Nya igor og ko nga ni balik sa lingkuranan kay siyempre sakit ba natong lubot ba mo kuan maglingkod sa pedicab. Onya ni tapad ka. Oh. Sige lang yung tingog niya. Oh ni tapad ako ba. Pag tapad nako kay wagod to makuan niya ingon siya nga yalukan wala man yalukan sir eh. Ingon mo siya nga naog siya. Naog man ka nga gihatod man tiga. Ya ako ra siyang gihatod. Wala oh. Ito silang balay. Dito silang kuan nila. Wala na ako na unsa, wala na ako na pursa kusog sir, wala man ako giunsa na siya. Ako nang gitarong og hatod. Wala po na ako siya kanang buhatag mga kuan. Nga dili maayo ba. O adon mo siya gipangayog. Kuan mo siya gipangayog bayan. Ako nang gipakuan sir sir. Pero plate ni mo wala. Kay gipa kuan ako na siya kay murag kuan magud siya lahi magud yang kuan agad kay murag nahadlok siya ba di pero wala man ko intention nga buhaton siya. Murag gusto nga nanghira ko. Wala sir kay siyempre natapad man ka wala na mahikap siyempre pagtapad nimo na kuan ra gud normal ra gud na okay siyempre sakit ba natong diri usahay itong likod ba diri og kuan di pagtapad ako kay murag gusto murag manadikit ra ba. Pag human daw nimo pangihi dito sa ngit-ngit daw nga dapit. Adira sa daplin kalsada. Oh, dapit sa kalsada. Pag human daw nimo pangihi dito daw ka ni lingkod sa lingkuranan niya sa front seat. Nya nung dito man ka ni lingkod. Wala ko ni kwanto sir, diri ako speaker skilled sir sir. Sa imuhang Oo, sa oo. motor. Oh, yana ako dito, yani tapad ako ba? Wala ko ikuanggod. Ang imong lubot di pa Oo, oo. nimo dito sa Oh, lingkuranan niya. oh. Ako yung kuan aman nung bata na muntik nang ma-rape. Sir, ano nangyari dun sa loob, sir? Kuan sir, wala pa kuan pagplanuhan pa namin kung saan pa namin ang kaso o ano. So, nung nalaman mo, sir, ano yung nararamdaman, sir? Wala sir, kurog sir ang lawas ko oy. Kasi kaysa isang babaeng anak na Sir, mensahe mo na lang doon sa lalaki, sir, kung nireklamo niya. mensahe ko lang sa kanya, ako talagang gusto ko tuluyan siya ng kuan, makulong sampan ng kaso. Unta magmatngon siya sa iyang sala kay wala jud kay mabuhat, nabuhat naman niya. So kailangan jud niya panindigan. Papreso jud siya. Kung katuig ato nga nasandigan ako siya na kuan, siyempre sakit man akong lubot god niya na sagiran ra siya ba niya ang ihapon na murag na nang halok na bitaw siyang paminaw bitaw. Wala man ako siya haloki. So, sir, mga ito sa ilo, kung isa man. Kung sa iyang paminaw niya sir nga kuan man gid siya. Wala man ko di po ko kakuan po sir kay wala man ko gibuhat gyud siya nga kuan gud dautan wala gyud. Gusto jud na ako nga pailan siya kaso pa di na niya mabuhat sa lain pod. Ang pasahero itarong yun na nilang hatod kung asa sila nga destinasyon og ampingan lang ang pasahero kay kun kanang pasahero mo na ang atong amo kung nanata sa kalsada.